matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlong Huwebes karon pitsa 16 ning buwan sa Hulyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. Og karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, bag-ong DNR Sendro OIC bibisita aron paligunon ang panag-uban sa Iligan. Mga kadagkuan sa ILPI gipatubang sa sangguniang panlungsod bahin sa kalit nga pagsaka sa singil sa kuryente sa Iligan. Iligan Halal Council gisgutan ang mga lakang aron mapalambo ang halal industry. Sa kauluhan, Cayetano, gitubag ang padungog-dungog sa NBI sa investigasyon sa Southeast Asian Games Infrastructure. Sayong paghangyo sa bank o tax records ni Vice President Sara aron malikayan ang pagkalangan sa trial. NBI kinahanglan og lig-ong aksyon dili lang sa video base sa Vice Presidente. Balita sa gawas sa nasod, ahinsa sa European Union nagpasidaan nga dili moagi sa Iranian airspace. Balita sa kinabuhing Kristiyanon, artifact nga nadiskubrihan sa Turkey nagpakita kung giunsa pagpuli sa tinuang Kristiyanon ang Mithraism. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipaligon sa Department of Environment and Natural Resources ang koordinasyon tali sa lokal nga kagamanan sa Iligan pinaagi sa courtesy visit sa bag-ong gitudlo nga Community Environment and Natural Resources Officer in Charge, Attorney Noe Kalipusan Jr. Sa pagbisita ni Attorney Kalipusan, iyang gipasalig ang padayong suporta sa DNR sa pagtinabangay uban sa lokal nga pagamanan o stakeholders aron masulbad ang mga isyu sa kinaiyahan o pagpatuman ang mga programa alang sa malungtarong kalambuan. Gipadayag usab sa DNR og Iligan City Environment and Natural Resources Office ang ilang paningkamot nga paligunon ang panag-uban aron masiguro ang epektibong pagdumala, pagpanalipod o pagpreserbar sa natural resources sa Iligan City alang sa kasamtangan o sa umabot nga henerasyon. May atubang sa niaging adlaw, Hulyo 14 sa sangguniang panlugsod, ang mga kadagkuan sa Iligan Light and Power Incorporated aron hatagan og katinawan ang kalit nga sunod-sunod nga pagsaka sa singil sa kuryente sa Dakbayan. Kini pinaagi sa inisyatibo ni Councilor Marlene Yang, ang Committee Chairperson on Energy, kinsa mao'y nangulo sa pagpatawag o pagdapit sa mga personay sa ILPI aron na mutambong sa regular sesyon. Gi-question sa konseho ang reklamo sa mga konsumer kalabot sa uminto nga 1.7458 kada kilowatt hour niadtong Hunyo ug ang dugang uminto karong Hulyo tungod sa taas nga presyo sa kuryente sa wholesale electricity spot market.
Gipatinaw sa ILPI nga ang singil gibase sa billing month o dili sa inadlaw-adlaw nga konsumo subay sa ERC Resolution number 14 series of 2022. Apan misaad sila nga magsumiti og formal nga sulat alang sa dugang katinawan. Dugang panini giporsige sa lokal nga kagamhanan ubos sa ISP Resolution number 26-554 nga mapamubo ngadto sa unong kabulan imbes nga 48 kabulan o 4 ka tuig ang refund period alang sa overcharge sa ILPI sulod sa 13 ka tuig 2013 hangtod 2025 diin misaad ang ILPI nga mokonsulta sa ilang legal department aron amindahan ang aplikasyon. Gibutyag ni Konsyal Yang nga gipatuman na sugod Hulyo 13 tuig 2026 ang ERC Resolution number 22 series of 2024 nga nagmando sa ILPI nga ipakita na ang ancillary services charges sa billing statement alang sa dugang nga transparency sa publiko. Giiskutan atol sa Halal Council meeting ang mga lakang sa pagpalambo sa halal industry o pagpalig-on sa lokal nga negosyo sa Iligan. Naglakip kini sa gisugyot nga pagbag-o sa executive order nga namugna sa konseho aron mahapsay ang istruktura og matinaw ang mga katungdanan sa matag opisina alang sa mas maayong koordinasyon og implementasyon sa mga programa. Lakip sa gitutukan ang mga pamaagi aron masuportahan ang lokal nga mga cafe, restaurant o micro, small, medium enterprises mao ang pagpadayon sa halal certification, pagdasig sa mga retail stores nga magbutang og halal lanes og pagpalig-on sa koordinasyon tali sa lokal nga kagamhanan og nasudnong ahensya. Gipangandaman usab sa konseho ang Halal Trade Expo 2026 nga ipahigayon gikan sa Agosto 10 hangtod sa Agosto 15 ning tuiga aron mahatagan og higayon ang lokal nga food producers, culinary entrepreneurs og artisans nga ipakita ang ilang mga produkto og makasulod sa mas lapad nga merkado. Tumong sa konseho nga mapalambo ang halal certified establishment isip kabahin sa pagpalig-on sa lokal nga ekonomiya ug turismo samtang ginatamod ang kultura sa tradisyon sa Muslim sa mga komunidad sa syudad. Ang meeting gipanguluhan ni City Administrator Darwin Manubag ubos sa inisyatibo ni Mayor Frederick Xiao, si Jean Marie Tabucan, Provincial Director sa DTI Lanao del Norte, mga representante sa NCMF, City Agriculturist Office, City Legal Office o sektor sa edukasyon. O karon sa balita sa kauluhan, gipangatarungan ni Senador Alan Peter Cayetano nga adunay laing motibo ang pahayag ni National Bureau of Investigation Director Melvin Matibag mahitungod sa investigasyon sa sumalapay anomalya sa 2019 Southeast Asian Games sa ikaunom ka adlaw sa impeachment trials ni Vice Presidente Sara Duterte niadtong Miyerkules kun kagahapon. Og gihatagan og katin-awan sa senador nga adunay misfire ang anunsyo sa NBI. Sumala pa niya dili angay pagawas nga adunay anomalya dayon tungod lamang sa kawalay bidding sa pipila ka proyekto. Gipatin-aw niya nga daghang mga pamaagi sa procurement ang ginatugutan sa balaod. Busa dili angay himuong indikasyon sa irregularidad ang kawala sa bidding. Si Cayetano ang nangulo sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee nga nag-organisar sa naasoing palaro bisan si Senadora Pia Cayetano ang nagpahayag usab sa pagkadismaya sa anunsyo sa NBI. Samtang gisiguro ni Matibag nga adunay gihuptan nga dokumento ang NBI nga magpalig-on sa ilang investigasyon partikular na sa New Clark City Sports Complex nga gipatukod alang sa Southeast Asian Games. Sumala pa niya nakamugna na og task force aron klarohon sa pag-usisa ang naasong hisgutanan. Gilaumang matubang si Matibag sa korte isip saksi sa sunod nga semana samtang padayon nga gibantayan ang investigasyon nga mahimong nga makaapekto sa kredibilidad sa mga proyektong gipatukod alang sa 2019 Southeast Asian Games.
Gidepensahan sa House Prosecution ang sayo nilang hangyo sa impeachment court ang sabina alang sa tax returns o bank records ni Vice President Sara Duterte aron malikayan ang pagkalangan sa paghusay. Sumala pa ang prosecution spokesperson Attorney J. Talusa gamiton ang mga dokumento isip ebidensya sa Articles 2 sa impeachment complaint nga hisgutanan sa sumalapay unexplained wealth nga katapusang hisgutan sa paghusay. Dugang pa ni Tolosa, gilaoman na nilang kontrahon sa depensa ang hangyo busa sayo nilang ipasaka ang supina aron mamahimong nga padayon ang presentasyon sa ebidensya. Gisulti usab ni Representative Zia Adjong nga mahinungdanong nga matagan og paigo nga panahon ang mga senator judges aron susihon ang mga dokumento tungod kay daghan og mga teknikal nini. Sumala pa sa prosecution, lakip sa mga ebidensyang iatubang ang mga statement of assets, liabilities, net worth, konsalin, record sa Anti-Money Laundering Council, Bureau of Internal Revenue, mga bank records o testimony sa mga saksi. Kinahanglang dili lang kutob sa pag-analisar sa video ang himuon sa NBI, kundili angay usab nilang mapamatud-an nga adunay konkretong overact o aksyon nga gihimo ang Vice Presidente. Subay sa pamahayag ni Attorney Teodoro Pastrana kinsa kanhi President sa Philippine Association of Law Schools, importante kini aron matino ang state of mind og tinuod nga atensyon sa opisyal luyo sa mga kontrobersyal nga pahayag. Dugang pa giingon sa abogado nga daw nipis lang ang basihanan sa paggamit sa pulong nga assassin tungod kay wala man kini direktang gilitok sa Vice Presidente kinsa mamahimong makapamulong lamang tungod sa grabing kasuko. Busa gikinahanglan gayod nga makita ang dugang lig-ong ebidensya aron dili lamang magbase sa emosyon o sa usa ka video ang paghukom sa naasoing isyu. Balita sa gawa sa nasod, nagpasidaan ang European Union Aviation Safety Agency ngadto sa mga airlines sa tibok Europa nga ilang likayan ang pag-agi sa mga airspace sa mga kanasuran nga Iraq o Iran. Ang hinungdan ini mao ang padayon nga panagbangi sa puwersa sa Amerika ug puwersa sa nasod sa Iran. Kaniadtong niaging mga bulan giawhag sa ahensya nga dili molabay sa tibok airspace sa Middle East. Apan karon nagpasidaan ang ahensya ngadto sa mga airlines nga gikinahanglan nga maghinay ang mga eroplano sa pag-agi sa airspaces sa mga Middle Eastern na countries, lakip na ang duha ka nasod nga nasulti na sa unahan. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohano, nadiskubrihan sa mga eksperto ang 1700 anyos nga encryption sulod sa usa ka Roman era sa templo sa nasod sa Torque diin giunsa pagdaghan sa mga Kristohanon sa nasod sa dili mailhang rason. Ang nasong encryption nga nahisulat sa pinulungang Aramaic nakuha sa usa ka entrance sa Mitra Temple nga mao ang nikalit og kanaog sa pagsaka sa impluwensya sa tinuang Kristohanon sa nasod. Sa nataho sa kasaysayan, ang Mitra usa ka all-male nga tinuan diin ilahang giampuan ang Ginoo nga si Mitra nga usa ka Iranian god. Kini nga artifact makatabang aron nga mahisgutan ang kalit nga pagsaka sa Kristyanismo sa nasod sa Torque. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayon makapikta sa nasod nga Pilipinon ang southwest monsoon. Ang Batanes sa Babuyan Island, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod makasinati gihapon og karong adlaw og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pag-ulan. Labi na sa panahon sa kapunon, kinaepekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura din sa dakbayan siligan, ang kabugnaon na nasa 24 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 5:35 ug mosapo niya sa alas 6:29 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa Inspired and Preserved.
not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tikswat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan sa balitang lokal, Coney Island. Sa ato station manager, Pastor Ruben Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Magpasalamat og moingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga lawa sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.